Dito kami tumakitan, sir. So, idi kon, sir. Tao pinangayat tinaganak ka kami, sir. Basta yun lang, sir. Awang matigas ng ibagbaga nga sa Bali. DJ Laeng. So, karita agundaway mga ka-JCQ ket adata mismo dito yung family house, dagiti agikit, adagito ket nalmes, iti may sapiskarya. Dito yung barangay Kulo, iti syudad ti Batak. Iti karita agundaway mga ka-JCQ ket agununoy, iti pamilya, dagitoy dua a biktima iti panakalmes. Karigiti so aming agbibuya, supporters, sponsors, iti JCQ online TV channel. Tapos na digasta mga kaibigan ket maipayan tayo iti sangkabasit at tulong kang runaan na ket madama iti panakaimansayag da ken dagiti da dumapay nga kasapulan da iti karaytoy nga napasamak kadakwada gagayem ken kabsat. Manang istoryaan man no kasanot na pasamak kariti panakalmes dagitoy agikit. Ti kasana namin, sir, ti kalman. Dato, giti duwa. Mami, kung nada, sir. Taday ubing ko nga, dahi tagtagibyan, sir. Alalawon na maararab damot tin, sir. Kapati siyak mo tin, sir. Alaak mo dahil anak ko nga dahil, sir. Pati siya ko nagganad titidanom na huling di kalman. Sir. So nga, dahi, sir. Kaya ti sakit tinakam ko mat sarata mar-arab kami mat. Upat kay ko mga nanalmes. Upat kay ko talag. Anak ko nga dahi sir kal alawon na mo digi duwa. Ket tata sir. Itat sir alawo mo dahi jay nga naging ganad ti danom na sir di kan man ay di naman. Ket idi kasan sir kasano nga maalaw ko sir kung magpagpakasi damutan. Ket so di kasakon sir ada nakaikasan ti sakak nag pima sagpata kon sir taan arab ug mo anak ko. Ko nak sir idi kasta tulong nga nalumos dagiti ubing main ko na sir. Awmot imay sir idi kwan naitadang ko dahil anak kong may sa tarimwarang. So, dati ingko na kon sir. Tinugtutugtug ko dati buko na sir sa ako yung talbong dati na. Hindi kon sir. Kasan, mama, ay nakayaban nila kay ko kende tikapsat ko na sir. Alang nga rodan anak ko na sir, imay da. Hindi na pa na inayaban sir. Dati anak ko nga lalaki sir. Timma po ka dahi danon, sir. So, dahi man na inalaw na karawan dahi ubing me. Di kon, sir, ingkas dahi na. Ni, temo ka anak ako ni Javelang, dahi. Ati, aglab-lab-lab dahi, agmunan sa sir at adaan. So, dahi si sir. Nabayag ba nga dahi ng rescue kanyada? Nabayag ang basit sir at Mano nga minutos? Mga 1:30 siguro, sir. 1:30 to o'clock, sir. So, 30 minutes nga tanga adati si mangkot nga rescue. Ata, di ko nga rin, sir, katumukta. Asa jubo, dagi, sir. Kasi dati, matanda yung anak ko, sir, ang lumlumnod mo, di mang alaw ka na ko, sir. Api nga tangan nakapanda, DJ nga paset, DJ Piscaria, di daan mo nga adalem nga ta? Dakman amo, sir, ta. Idi kasan sir, mami, kung na dati ato sir. Timbari dati anak ko nga dati sir. Nga kasa. Ket ate di namot amo nga ta sir ata langarot. Ket di napanon sir. Tinggal da kan dati bado na sir. Idi kasan sir ko kasa. Batandan sir. Taigam na inigaman dangan dahil bado na sir patanda timpawon sir. Okay, so ano nga minti rason no apay nga nakadanon kay DJ nga lugar ma'am? Dako nga minsan nagiyubing ko patay sir. Isak sir sa dahil anak ko nga tagibyan sir dodong ubing sir. Kunak sir hintay mo nagala bisukol kasi sir. Ngumno apay nga may dadimanon sir digito. Ka imbati may isudad ti balay sir di ka naman. Kaya di kon sir, mami, kung na sir, anapin nga nakasasir, maarab-ub damot. Eh lang sir. Okay.
Amon ba iti kas lang partaan ta ko na DJ may sa tatay nga kas lang ada iti na ibagada nga tumalo da ka DJ nga gundaw ay. Kada di ubing mi nga dati sir ko na dati cellphone naka-charge balayo ko na sir. Nag-iubing mo sir ni Renskin ni JR ko. Pag sinublatan yung tulad yung cellphone nga dadyo balayo ko na sir ta. Pag-iayam yun ko na sir. Di ko na nakot. Di ta kam tumakitan ko na sir. So idi ko sir. Tao pinangayat tinaganak ka kami ko na sir. Basta yun lang sir. Awang matigas lang ibagbaga nga sa Bali. DJ laeng. So nga api ka sa saong kung kuna physical man sir. Basta awan tin pinangipatag tinaganak kanyami kasi di daw to pakikitan ko na da sir. Kas lang awan lang mat kanya yung DJ nga nangagyo kanyada. Kaya mo mi sir kang angaw da. Ang angaw da laeng. Edi ko sir sa Bali mo. Kasi met tinapasama ke. Okay. So iti kariti agbibuya mga kaibigan no kaya iti tumulong mabalin nyo laeng umay idanon itoy family house da iti barangay Kulo iti siyudad ti Batak mga kaibigan.